kung why consent sa iyang pasyente. Gidili kana privilege communication kana gitawag nag physician patient privilege communication. Kaning pare itawag na sag confessor and confessant privilege communication. Dili pwede ang pare ipresentare mo dito nya may pare nga ni kumpisal na ko si Jesus Minya sige kuno mo ini lungkab dito sa tabuno katutuang sakas kisame. Dili pwede na kay konman wala mangumpisal kumaon. So ang pare dili pwedeng ipresentar nimo dito sa witness stand labot mga higala sa iyang trabaho isip pare pagumpisal. Dili pwede. Objectionable siya. So ang lawyer sa Pikas mo object ka nga dili pwede na nga mo testify na pare ana. No? Kay lisod man kay mahigala wala mo kumpisal. Labi mo ingon niya ni ako skurtiron ako isulti tanan kay si Jesus Minya kadtong gikubira ni Pulaw ro dito ni Sakas Kisame si Jesus Minya gito. Ano ni bawang ka pare kani kumpisal gyud nako ni kumpisal gyud tanan nakadaag itong bateri. Ana siya gitawag og confessor confessant privilege communication. So dili pwede na nga imong masulti dito mga kahigalaan. Pareha po sa abogado na may privilege communication sa lawyer o client.